punya, punya. Uy, tulang tayak biar aneh. Belum. Buong lagi yun. Para di Miss Bukid ron nga nagaming sa pa-adventure ba? Oo, ari man mag-skating no. May kilig at kay beritahan na. Sumao to, gibiyahan mi sa mong mga kauban, mga way batasan. Mamiya alag buhi, urag may mga kauban tawhana, abot lang gyud. Looy taon kaos mi ko Diyos, ipanawag sa mga kauban. Susino ang taon. Mao to, kami na lang itag paagi. Ako ginas mi ko Diyos, arit mi ko George, kay na krasada dring gamay, mao nating sundan. Kay wa mo gilaing krasada diri. Di mo ni pada sa syudad nga daghang krasada gag ikis na ma. Diri sundan na nimo, maabot ra juga sa kapadong. Tuwa ka. Naumod na sa duwa. Agi, kalau siya makong kauban yung taon, ginoo ko. Sige, magunig tuyod magabi. Kung di bagay mo kaugulay, sige lang mantika. Mao to, dali kayo padpadzangin, ay batong gamay, piko ring tiil dem. Mao to, nakita na mo sila. Nagpaabot pa na mo kunuhay, bisig nagpahuway ragi kapoy, mapinaingon pa asa din magikan. Kamlar sa kayo. Lingi pa okay. Muta naman sa kamera pinapagpas ngabil. Mao to, padayon lang gyapon may. Ug tanong ko sa mga sige na bagulbol, layo pa ni ay. Siyempre guys, wa may calcium, wa may potassium ko dali kay tumba ba. So muna og mo ni Miss Bukid nga nilisugin ka sa lingkod lakaw ra gid mo. Mo rin ni teknik ninyo, kupot sa dahon no. Dagan gamay, ano ba? Mga teknik ba? Makabuo mo og teknik ana pang-usa o layo pa kayo, diin ka ni siya gikan. Ya iya kay bugan gud, mato kupot sa gas dahon. Ay wa, agunlos ang ginagmay ba. Sige na gid lakaw pahaway lakaw gamay ana ra man teknik di para maabot ag ugma. Ang importante maabot sa tapadong. Video ko nimo ko ha. Kauban ako mo sa uli ko ko ambi na baso be. Musamok na ka dire, pauli dito sa inyo. Kaya nga ginahalag ka bullshit. Magunya manabi lang ko bahalag di mo manguntan na kanang gidadang sabog vitamin milk na. Mao nay among bawnon dito sustansyado kay ba? Di ba? Gamit kay panglakaw ba? Choy kino, kamla ra kami ba? Kita mo nang bugan sa bukid anha pa mi diha. Mao nang gibidyohan ko nako kana layo pa sa. Pero na may shortcut ani ko no. Ligid ra ka dayon ra ka subos. Pero ikabot subos, duha-duha pa mabuhi pa ba ka? Mao man ang teknik diri ko no. Sumato padayon na lang mi dito ang istorya na binuang basta padayon tag lakaw. Ako kita na umbos tayo pa ang atong usa galingkod ay kinagigin na siya lagi guys. Tawa na ninyo tinagapuya gid na niya. Ambot ang gid piko ng tuhod ba? Ay panuhod. Lagi tuyod ng gabi ikot. So ito pa yun lagi mi. Ang pasijoy pa siya Kari guys, ari mo video muna ko. Kasi wala klaro yung istorya guys. Sagdaanan tanan na. Amang mo na siya ikot. Sige, palayo na ta. Ako na to lang ginagmay ba. Paway dako, maram ng teknik mani kag hiking kag bukid ng trip ka diri sa bukid ba. Ngayon, kumakamang na sila. Si Paxio umupo para bumarog. Si Rugby Boy umupo na parang tumatay ng igit. Nalakaw, agino na ang lingkod. Para di ka mamutuyok sa ubos. Anara, masyadong madangog yung madulas. Kinanglan, bakanti ginaw sa kamuti mo para na kay pugong ba? Para kupot ni mo diyan si makupta ni mo diyan. Kupot juga ni kamot juga di ka maligid sa ubos. Kabot di sa ubos, sus layo ambulansya diri. Wag kay kapliti 50-50 ka diri. Apo ko yung slider gahat. Uy, tulang tayak biar aneh. Kami ninukmod. Kusog mo. Ito ninukmod ako. Slide pa ko diri. Bis. Brayan na kaya punta ko po. Sige. Nga namitang nabot mo diri kinsa may kasugo ninyo. Lingkod aginod. Sige, maning kamot gyud. Putol gining daon ron. Haros gyud mo daron mura gyud magdomino gyud. Lingkod na siya. Lingkod na mga paro na pausaw. Lingkod na gamay ba? Busy pa po, tripping mo no. Naabot mo rin, kasi kasugo ninyo. So namin nasugat no, ito yo. Ligo pa, kamla na kayo ba? Nali mga bata nga ligo po. Ma'am na ilahang ku Andre, kumbaga ba. Shower nila ba? Dahil mo, dahil sunod na hitabo. Ay, bro. Bukong slide kayo Slide kayo. Magigay kay banggil. O unya. Superman. Nagkita ka ng punuan. Magkahinan o sige
Hindi ni matag. Salamat, ano ma? O to gilabay na ko para tagay. Para ako na sa kamot sa kinabuhi ay pila ra istorya abot na din mi sa sapa. Gamit man namang teknik pinalayat. O to ako lang gibidyohan para chuy ba ko ginagiuna lang mo ba para chuy ako video dre. Oh, murag true. False ra ba? O kanang mineral nga inyong nakita guys, ang sudan na tubig diri sa sapa mao nila gamiton para inom. Munaog pa sila sa sapa para makuha og tubig para inom. Kay limpyo man sa ni diri gikan gunis tubig sa Kinto Limbo pa. Babo pa kay ni. Na host niya nakita yung host niya. Diri sa nila connection sa nila diri ko sa nagtubig diri ko baga deep well nila. So, ako video na ko sa sinila pa chuy ba paibog na. Da. Ano to? May ambak pa si rugby bog. Hapit lang mabasa pero basa jud siya. Videohan akong tubig oh. Tin okay na bugno kay ni. Kay medyo gadag guni siya gud nga init. Tas view. So, ako video na bukid. Mao nagiha migikan sa babaw. Naabot mi diri sa ubos, ambot ngano ka. Nako lang padayon nagyapon ta pilar ko istorya sa Milanon. Ato, what ito sa nang pag-abot diri kay nindot siya yung ano, tinaw kaayo nga bugnaw, grabe gyud makahilak gid ka. Videohan ta na. Oh, istalagtay so. Nabura na siya. Puro na mga tutura na siya. Kalamang house niya mo na ko gingon kanina ninyo diri sa makog tubig. Kay simpre tinaw man sa diri. Mainom ni tubig diri guys, kung mainom ka. So gina ni sir kay siya simpre siya may turget taga diri siya. Una gina niya. Nga pala na acidic pala ni ko Andre mga ranay may. Sir gina mo na. Sa siya kabugnaw. Nagurug-urug tanan siya eh. Kaya hapon naman siya guys. 4 na ni guys. Laon na pa may gilakaw. But mis 4. Pwede kapuyan mo eh. Siyempre mo magigamit ang teknik lakaw. Lakaw gamay. Pahuway ako. So giingnan siya sa mukauban. So hindi ko no sir. Tuang daon ba? Siya iya sang gisukod. Siyempre. Pero gay God. Sa di ko. Duduha ko. Lawam yun siya bay. Yan na siya na mo. Mato, langoy lang ko bay. Palutaw lang ko. Pabor kayo. Pabor naman palutaw-lutaw. Video gano'n ko. Nauwaw. Yan, napasiksi. Sa ayaw ko yun. Klaro ko itlog. Sa sila lang dito. Sa sipak siya. Gifi lang tubig. Bugnaw gamay. Init na ko. Refreshing. Gisukod niya. So, di siya badaay. Sus, grabe. Kalaglom. Di matugyad. Gilit ang rebibog eh. Ang sukod ka ha. Naadri Mao to akong interview mga adventurer. Kumusta yung paglakaw? Ako yun. Okay na mo guys. Worth it ang paglakaw ninyo? Okay. Okay kayo. Lamig kayong tubig. So malami rin. Sige nga masubukan. Ako na sa pasikat sa buwang. Silar di ka maura eh. Slow mo pa eh. Slow mo ipik. Sana buwang mo na. Sapa na ninyo diya be. Swimmer ba? Be kapa-kapa. Pak. Doon na kayo. Tulig ba? Tugyad na ako. Swimmer na. Loko niyo. Ay, marag baki. Siglo mo pa. Loko niyo. Ay, wala mo na. Saning languyay. Bombs away na sa rin. Loko nindot. Ipaawit siya dito. Sa tagamay niya. Ang pasikat sa tagamay. Mato, paong na ko ha. Bye-bye.